ning akong garden nga ako nang giwid ra na ako gipang ibot na akong sagbot kung garlic dagko na sila, ma-harvest na ni siya sa summer. Dagko ni siya nga garlic kay ang punuan dagko, ang uban gagmay pero nakoy dagko. Mustasa, daghang mustasa na nubo. Kani siya latest lahi ni siya nga klase. Kani ako ning i-transplant karon iglagyo. Transplantin ako mintras gaulan. May man mag-transplant ug mag-ulan kay dili mamatay ang kuan mga i-transplant. Pero hinayon lang gyud pag transplant nga dili kay matandog ang iyang gamot. Kani ko na ko ning isa. Ayay, duha man day sila. Duha man day sila kabuok. Sige lang. Dire na ako ibutang. Mabulag baka na. Ay. Yan ang bulagon. So, ingon anak ko mag-transplant. Oops. Oh my goodness. There. Di na ako bunyagan. Basta gani mag-transplant ko. Kani pwede na ni siya transplant Kaya mag-transplant ko kanang bugnang ang panahon niya nag-ulan sa gabi nag-ulan niya dili kanang udto o buntag hapon kaya ron dili mamatay ang imong i-transplant. Kani gi-transplant na ako na atong kadlaw na ay lettuce nga kanila siya ni nga mustasa kanang wrinkled yung dahon lami ni ganahan ko kay ani. Na ay lettuce dire ako nang i-transplant kay sa ko ba na i-transplant diri na lang ibton ko. May lettuce. Takang kay nanubo na ako ang mga collard sag-asa. Kung magkalot ko dire kay dirito na ako i-transplant. Dire. Nga lalumon gid nako siya kalot nga dili maputol ang iyang gamot daw ana. Ya dili na ako na siya bunyagan. Ibton ko ning mga papis man ni siya bulak pangibton ko ni kay di ko ganahan og papis diri sa akong garden. Daghan siya kay mutubo kay ang usa ka bulak niya daghan kay gliso. So
imo matagdan ang imong balay matambunan sa papis kay iyang liso manubo tanan. Mauna ko ng isa. Yung pa isa dire. So gipang transplant ko lang ni akong mga lettuce kay gapanubo ron ang seeds kay ay pit na ako matumbi ang kuan. Di man ako harbison ang ipabulak man ako sila sa last year. Tapos panghulog lang ba di na ako putlon diha ragid sa garden sa buwag kana na dili na nako na siya bunyagan karon ang akong gusto i-transplant na pod ang mustasa kay dagko na siya. Pero ang akong kwaon kaning ni asaplat kani na ay color diri nagsambog sila kani mustasa ni nga wrinkle og dahon wrinkle ni siya dahon wrinkled lami kay ni oy sus magkalipay gyud ko basta na ay putan sa akong garden. Okay, I should have dig out some hole first before digging this out. Oops. So diri ni nako i-transplant tapit. Diri. Oh boy. Diri dapit. Okay. Hinay-hinay gyud nga dili matandog ang iyang gamot kay matandog siya after pag isa ka semana ay pa siya makabawi. Kung malaya man siya mutubo siya balik pero mga after 1 week ay pa din siya makabawi. Kalot sa kudaan og kuan kanina na siya tamna nako wala na ako ra ni siyang giwid dili na nako limpiyon ayaw kay kapoy kanang uban nga wala sa plat unay akong una harbison. Mga baby pa harbison na nako. Okay. 1, 2, 3. Tulo, 4, 5. Unom kabuok. Unom sila kabuok. Kani akong kwaon kay kani collard man siya collard. Mura bag ka ng repolyo. Kani murag repolyo ba lami po na siya kaayo kani kwaunin ako okay. Na ay lettuce diri akong gitanom. Okay, see isulod lang din ako sa bangag na ako nang gikalot hinay inday aron dili siya mamatay kay di gid ko gapamonyag nantata sa atong gatumban kay kasi matumban nato ang talam nun.
There. Oops. Ay. Yeah. Okay. Dili na ko magbunyag, ana. Sabi na kay mag-ulan. Unya. Upat pag yun na bilan. Kani dili man siya wrinkled. Kaning wrinkled akong ganahan kay lami siya kayo. Pag-iisa diri oy. Magbutan ka day ha. Kani pa ang kuni kana ay lettuce iyang abay. Oh. Oh. Oops. Times sa. Kalutan gamay. Aron ditso siya dia sa bangag. Oops. Bakod inday. There you go. Oh. Alright. Kaya ako sa ayaw ni lettuce ko. Transplant ko na siya atong 2 days ago. Dako na siya diretso na. Sulod sa bangag. Anhito sinida dire. Kani kay dako oy. Okay. Guwapa ka ba? Yes, guwapa ka. Na iyang kauban. Mag-transplantag kulay. Nahinay aron di ta katunob aning uban. Natumban gyud nako. There. Ang dahon, di ko na siya hawanan kay fertilizer po na. Oh. Okay. Timing ka kay nag-ulan gabi eh. Basta na lang. Ngita ako kanang guwapa. Kanang guwapa. Uy! Hindi daghang guwapa diri oh. Yayay. Lisod man siya kwaon. Nagtapok. Nay isa o nabulag. Oops. Okay. Come on baby. Oops. Oo. Okay. Medyo siya natandog ang iyang gamot. Pero maoke ra na siya. Na ay nataban nga bulak. Ulit ko aning papis daghan kayo. Sag-asa sila manubo. Okay. There you go. You better behave. Oh, laruton ta mo. Ah.
ra akong transplant oh. Ikan dito, gagmay pa sila per the next day or 2 or 3 days after. Mandag ko na sila, labi na og mag-ulan na. Kani ako man siyang sa ba nga tanom? Oy, nalimot mo ko subo. Ngalan ani? Ay, gibungaw. Hindi ko kadumdum. Okay. Mauna ka na. Ingon ana ra. So, direra kutob ang akong paggarden karong adlaw. Kay ugma na sa kusbuntag magtanom, maglimpyo dai ko dito spikas na akong garden. Ayun, ako na pong ipabukod ang akong ilong kakaapoy. Niinit na kaayo, di na ako gusto ng init kaayo. Dali ra ko kapuyon. At least naka-transplant ko sa mustasa ug sa lettuce dire. Nakatanom pagig ko og mga patatas, which is kana ra taman akong itanom nga patatas. Di na ko magtanom kay dili na siya pwede. Okay, di na siya mo. Okay mga gwapa ug mga gwapo. Pag ayo-ayo mo og pag-amping sa kanunay og hinaota nga ang kalibutan mubalik pa nasa normal og permi lang tamag amping sa atong lawas. Stay safe, stay home and be well. Take care. Og subscribe sa akong channel. Subscribe, like, share kung inyong nagustuhan ang akong video. Okay? Ako si Mami Ping. Og sa sunod nga video na ta magkita. Alright? Bye!